Gusto ni Gobernador Gwen Garcia nga sugdan na ang pagpahigayon og dredging sa tulo ka dagkong mga sapa sa lungsod sa Balamban, Asturias ug Tuburan aron mapugngan ang hinubra nga pagsaka sa tubig panahon sa kusog nga bunok sa uwan. Ang taho ihatod ni Sheila Gravines. Dulan 20 ka sand and gravel o quarry operators ang immobilize ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga magtinabangay sa pagpahigayon og dredging sa tulo ka dagkong mga sapa sa mga lungsod sa Balamban, Asturias ug Tuburan. Tinguha ni Garcia nga mapalawman ang maong mga sapa aron dili na mahitabo ang kalit ug dagkong pagbaha sama sa nitabo hapit na usa ka tuig ang milabay tungod sa grabe nga pag-ulan. Kining mga sapa mao ang Languyon River sa Tuburan, Ginabasan River sa Asturias ug Cumbado River sa Balamban. Sa samang higayon mapugngan usab ang dakong kadaot nga dala sa baha nga magikan sa maong mga sapa. Gusto sa gobernador nga masugdan sa sunod semana ang dredging, ilabi na nagsugod na ang ting-uwan. Isyuhan niya og special permit ang maong operators aron makapangubkob ug mopalawom sa mga sapa niini nga mga lungsod sa Tercero Distrito. Niadtong Oktubre 22, unang nakigtagbo si Gobernador Gwen Garcia kang Balamban Mayor Alex Binghay, mga opisyal sa Department of Public Works and Highways, uban sa mga sand and gravel o quarry operators, ug ilang nasabutan nga sugdan sa labing daling panahon ang dredging. Noong December 2, 2020, usog kaayo adto ang uwan sa Bagyo. O nakita nato nga misaka ang tubig labi na sa mga areas nga along the river, sa mga river banks for both sa tulo ka lungsod, Balamban, Asturias, and Tuburan. And we saw nga baga-baga na gyud ang siltation. So we decided nga mo-issue ta og permit aron ma-desilted ang area. Purpose is to dredge man lang gyud. So manamata og special permit para pag maka-authorize sigol nga ma-dispose nila ang materials gikan sa dredging operation. Kagahapon, Nobyembre 2, sunod gitigom usab ni Garcia ang mga opisyal sa Asturias ug Tuburan uban sa DPWH 3rd District Engineering Office alang sa susamang katuyuan. Ang special permit balido sud sa duha ka buwan. Magtugot kini hangtod sa 10,000 cubic meters nga maximum volume sa yuta nga kubkubon sa mga operator. Nakaslag 2 months ni Gov kay kinahanglan mga mapaspas na siya para ma-clear gyud para kung magkusog ang ulan ay mga bagyo maiwasan ang problema sa baha. Ang DPWH mo ay naghimo sa plano. Sila usab ang mo-supervise pagsiguro nga insakto ang gidaghanon sa yuta ang knockout. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Paula Mendoza. Daghang salamat.